Magtanaw dahil TV ay. Magtanaw ko sa lida kay sugod na ron ang Cinderella. Wala man ni. Agay! Hala, anong dili man ni mo under among TV? Mame! Tara, niandar na po si senyorita. Sayo pagani kayo. Mame! Mame! Agoy, wana, nakatrisira na gyud si senyorita. Nausan ni senyorita mo tinag-TV ng syagit man? Sige, nasa senyorita dira kay nagpagdula ko siya ba? Mame! Nakapulbulyon na jud oh. Naunsa lang ka Maria? Naunsa la si senyorita Ate Claire nagsyagit lagi. Ambot ana niya tisoy. Imbis makipagdula ko sa iya ha. Maria, naunsa na ika? Ang TV, dili mo anda, ganina ra ko na si Igon, dili jud mo si Iga. Sus, Ginoo, TV na day imong problema. Nya nagasagit-sagit ka diha. Malubat-lubatan man punta nimo. Daot gyud na ilang TV Ate Claire kay dili man mo andar. Dili oy, bag-o na ilang TV, bag-ong inutang. Pura dyan nagbata si senyorita Ate Claire no? Duda ko ani pa. Murag giibot na pud ilang flying dito ila dugong pawiks. Kay murag upat ka bulan na wala pa kabayat. Nga na di man ang under TV, Maria. Kapag ko pa, ana, 5 pa na kabulan, di ka sa kupag-utang. Ang pwede ng remote, be? Oh, so lahi mami oh, di lagi mo andar. Oh, nya mo andar. Ala, dili bitaw mo andal. Ganina ra mong gani kog pasiga na, di jud mo siga. Hala, dili na mo siga. Ay, tama. Ibot man ito ni Kuya ganina ila saksak. Sa tisoy, giibot. Oh, giibot. Unya, nagyaw-yaw mo to siya ganina kay dako daw kaya mo ang kurente kay wa di bayad si Reyna. Ah, maupo di ay. Oh, tanaw mo mami, dili jud mo siga. Kaganina ra ko sige igon din na. Wa mo siguro kakabayad sa kurente. Ay, oo, tama. Tulo ka bulan naman ko kabayad ka dudong pawiks. Masig ibot niya ang saksak dito. Nag-fly rabi ako sa iya, ha? Oo, siguro wala mo kurente. Oh, bayad-bayad lagi kurente mami. Di ba bago naman ka narilisan sa arawan nga nawa man ka nagbayad? Unsaon, Maria? Naunta ko gilaan ka dudong pawis nga pangbayad. Unya naman kay gipangayo sa kuha. Nya mauyan man ko nimo kundi mapalit. Ngot nang wala ko kabayad. Pero sige lang, adto na ko si dudong pawis. Akong hangyoon nga. May pabalik atong kurente kay sunod adlaw mabayaran na ako siya kay release na ko sa Queen Co-op. Tiguruha dyan na mami, kaya unsaon na lang ang akong mga paborito nga salida. Na. Bahalag masuko si Reyna. Kahayahay nila no. Sige sila gamit og kuryente unya. Dili sila mobayad.